Chapter 4. Si Cain ug si Abel. Si Adan nakighilawas kang Eva nga iyang asawa ug nanamkon si Eva og nanganak og batang lalaki. Miingon si Eva, "Nakabaton ako og anak tungod sa panabang sa Ginoo." Busa ginganlan niya Cain ang bata. Unya nanganak siya laing batang lalaki nga ginganlan og Abel. Si Abel magbalantay sa mga karnero ug si Cain mag-uuma. Usa ka adlaw ni ana naghalad si Cain ngadto sa Ginoo ug mga abot sa iyang uma. Nagkuha usab si Abel og pipila sa mga panganay sa iyang kahayupan ug giihaw niya kini ug gihalad ang labing maayong mga bahin ngadto sa Ginoo. Nahimuot ang Ginoo kang Abel ug sa iyang halad, apan wala niya dawata si Cain ug ang iyang halad. Busa nasuko si Cain ug nagmugot. Ang Ginoo miingon kang Cain, "Nganong nasuko ug nagmugot ka man? Kung maayo pa ang imong gibuhat, dawaton ko unta ang imong halad. Apan kay dautan man, ang sala nagatang kanimo sama sa ihalas nga mananap nga buot mo tukob kanimo. Busa kinahanglan buntugon mo kini." Unya si Cain miingon kang Abel, "Mangadto ta sa uma." Sa didto na sila sa kaumahan, giunay ni Cain pagpatay ang iyang igsuon. Unya ang Ginoo nangutana kang Cain, "Hain man si Abel nga imong igsuon?" Si Cain mitubag, "Ambot, magbalantay bugod ko sa akong igsuon." Busa miingon ang Ginoo, "Nganong gihimo mo man kini? Nadungog ko ang dugo sa imong igsuon nga nagsangpit kanako gikan sa yuta. Karon tinunglo ka na og isalikoy ka sa yuta diin ang dugo sa imong igsuon nga imong gipatay ni agas ug gituhok. Kung mag-umaka ang yuta dili na mohatag kanimog abot. Magtago-tago ka og maglatagaw nga walay pinuy-anan sa kalibutan." Si Cain miingon sa Ginoo, "Bugat ra kaayo kanako kani siluta. Giabog mo ako gikan ining yutaa ug gikan sa imong atubangan. Maglatagaw ug magtago-tago ako sa kalibutan ug patyon ako ni bisan kinsa nga makakita kanako." Apan ang Ginoo mitubag kaniya, "Dili ka na mahitabo. Ang patay kanimo panimaslan ug silutan ko og 7 ka pilo." Busa gibutangan sa Ginoo ug patik si Cain aron dili siya patyon sa makakita kaniya. Ug si Cain mipahilayo sa Ginoo ug mipuyo sa yuta nga ginganlagnod sa silangan sa Eden. Ang mga kaliwat ni Cain. Si Cain nakighilawas sa iyang asawa. Nanamkon ang iyang asawa ug nanganak og batang lalaki nga ginganlan nilag Enok. Unya nagtukod si Cain og syudad nga ginganlan nilag Enok agig pasidungog sa iyang anak. Si Enok may anak nga ginganlag Irad nga mao ang amahan ni Mehujael ug si Mehujael mo'y amahan ni Metusael. Si Metusael mo'y amahan ni Lamik. Duha ang asawa ni Lamik, si Ada ug si Zila. Si Ada nanganak kang Jabal nga mao ang amahan sa mga nagbuhig kahayupan ug nagpuyo sa mga tulda. Ang ngalan sa iyang igsuon mao si Jubal nga mao ang amahan sa tanang musikero nga nagatugtog sa alpa ug sa plauta. Unya nanganak si Zila kang Tubal Cain nga mao ang ginikanan sa tanang tigama ug mga butang gikan sa bronse ug puthaw. Ang igsuong babayi ni Tubal Cain mao si Naama. Si Lamik mingon sa iyang duha ka asawa, "Ada og Zila, paminawan ninyo ako. Nakapatay ako batanong lalaki tungod kag gisumbag niya ako. Kung ang panimalus alang kang Cain 7 ka pilo, ang panimalus alang kanako kapituan og 7 ka pilo." Ang mga kaliwat ni Seth. Unya nakaghilawas na usab si Adan sa iyang asawa ug si Eva nanganak og batang lalaki. Si Eva miingon, "Gihatagan ako sa Dios og anak ilis kang Abel nga gipatay ni Cain." Busa ginganlan niya ang bata og Seth. Si Seth may anak nga lalaki nga ginganlan ni Enos. Nagsugod ni atong panahona ang mga tawo pagsangpit o pagsimba sa ngalan ni Yahweh.